this is very popular sa Philippines, but not all Filipino gakaon ani. Yeah. So, ano siya guys? See, ano siya sabaw? Anong gusto? Guys, it's me Cookie again. I'm back with another little mukbang, but this time, balot siya. So, naya pong si Kashi. Pwede nga siya mapakita sa video. So, we have 12 pieces of 17 days na balot. Balots. Bebe. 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 Bibe. Bibi. Bibe. Justin Bibe. Duck eggs ba? Yeah. Duck eggs, di siya chicken egg. So, this is very popular sa Philippines, but not all Filipino gakaon ani. Yeah. So, si Kashi, pili lang po, di siya gakaon ng katong nanay wings. So, kaya ito lang egg. So, mo nang 17 days lang po ang ako ang gikuha. But, mas prefer ganin yung 16. Since wala, so 17 lang siya. So, No choice. we'll see pila ako ang makaon o pila iyahang makaon. So, it's been Ay, ito magtutulo to ako. cravings na ako siya sa mga pila ng days ago. Nagkaon na ba dyan niya ito Nagkaon na ito pero gamay na ito, no? Yeah. Oh, so, so let's start. Yeah. So, init pa siya, guys. So, then naday may suka. Suka siya. Tuba ni, no? Oh, yeah. Siguro. Hindi ko Smells good. kukuhan. Smells good. Then na may Coke, of course. Hindi na ako siya kung dako kaya akong glass. Dako pa siya sa akong no. And then, Asin. Then, of course, ang ato asin. So, sa mga taga-Cagayan, no, kanang mangita ani. So, ginapalit na mo siya dito sa patag. So, mga Actually, it's everywhere. oh. Ay, oh. pero kanang maglisod lang mo pangita labi ng karon kay COVID. 'Di ba bawal Bawal lumabas. bawal lumabas. Pero kung gusto mo nga permina hapon na sila diha. Patag is the place. Patag yun siya. So kami palit yun. Dili kami fan sa mag suroy Dili masakit kitag suroy. Kami nakita diri sa mga subdivision niya. Nami sa highway, so wala kayo maka suroy diri na balot nga gapamaligya. Yung balot yun ang suroy. Nagapamaligya. So, ano siya guys? Ano siya yung sabaw kung nang sigo. Ang balot is always naa sa mga videos nga weirdest food around the world. Yep. So, si dili ginakaon ni Cash. May ani. Not for me. So, ginahatag niya sa kuha. May kaya. Kamu guys, ano yung prefer pila ka days? Yung, or kakaon na magbalot? Ang uban is only Penoy. Ang Penoy, ito na, duck yap na siya. I think so. You can get the Coke. Please pass the Coke. Gaya natin siyang pa. Ay! Ito siya suka. Ang dalong ni Georgie. Yung Georgie is her. Serious kayo siya sa mga nakaon. Which is moso. Good. Saan ako nakaon? Kashi isa na to. Para nanasapit siya. This is my second. Tamis kayo sa baba. Yeah. Pero pinaka-perfect i-Paris ano kay beer, no? Beer like ano, San Miguel. If the drink ka. Pero medyo siya guys. But, tungod because tungod kay ga-abide sa community guidelines. Di ba siya? Community guidelines ni YouTube. So, bawal mag-inom-inom. Yeah. Kung si Facebook karon kay bawal na sa. If imuhang i-boost ang imong post. But if like live, Okay ra. okay. Karon pa ako kabalo na. So imong i-boost ang post tapos na smoking and drinking dili i-allow nga ma-boost. Salang. Isuka is very halang. Here. Or bisa natukan ka. No, it's very halang. So, another piece for me. Gamay ra kang kabilin sa ko. See? Just a little piece. Pila kaya niyang cholesterol, ano ba? Balot? I don't know. Ang saka egg, nga boiled egg kay more or less naman sa mga nasa mga 80 to 90 calories. Calories. But I'm not sure if kung balot. Maybe it's not the same.
Calories, may paano cholesterol? Calories na. Siya kung nalimot. Calories. Dili kinaugakan ng putik iga. I don't like. Ay, nakan Ganun. Because there was one, instance, magkailan nilang pata. Iyan giyarok ang balot. Ayan. Tapos, accidentally nahagbong ang kaning puti. Like yan. Na-lodge sa yung throat. Oh. Ang kailangan siya operahan. Just to get it. Dili madalag karate. Wala ilang Wala man yung tong karatihon na Murag try to nila nga i-scrape down. Murag ilang gikuan-kuan doon. May something instrument nga ilang gikuan-kuan para mo diretso ra siya, mo flow ra siya sa kuan atong. But murag wala na carry. So gioperahan na lang din siya to get it. this is my third balik. This is my third also. Usually ako makaon mga tulo ra gyud ko po. And that's it. Don't eat as many. As you. Di ba they say na okay daw ang balot basta magbilar-bilar. Ang gabilar-bilar di ka nga sa'yo mga matulog ka mga diretso. So okay siya guys. I mean, di ba nangiingon na good daw? I don't know if it's medically proven. Hindi siguro. Maybe it's because of the lang siguro, the sabaw. And init sad siya. Usually, raulo na siya is init. Di ba? Gaso-aso pang tindahan ni auntie. Wala ko yung magipalitan sa kuwang snackers. Well, snackers at Sam's. I don't know. Duha ka patag ng Sam's akong yagian sa Liceo o katong Dua ka champs na patag. patag lagi. Patag naman ng atbang sa SSS. No, that's card. That's still kauswagan. Ano ba siya diha? Wala siya lahat. Here. Kita man ko dito sa SM. Pag na to. Tapos, But, wala sila atong akong gina. ano siya ano? Focus. Dapat yung shit over. Rag, gaka permin ko yun. Oh my gosh. Mukbang ba? Ikaw man. Hindi makapapigil. Yummy though. Okay. Why you only bought 4? I 12. Basta sa ano. Yun na. Finish. Told you. Kamo guys, doon yung pila balot inyong makaon. Isa lang kalingkuran. It's my fourth. This is my 4th also. But, kanina mag-yellow kung makaon mo. Kung magbaylo na lang daw to, ikaw mag-eat ano. Hala, what's this? Mag-eat sa unso. Nabali na ako sa pag buwak. Nakaibalot sa laing ng mga lugar. Sa I think sa kanang mga laing ng Asia mga bitaw. Asian countries. Wag na siguro gyapon ano kay Pero usually magod pag mga videos about weird food. Marag Philippines siya kung makita. I don't know though. lagi no. And sometimes I don't watch kay. Kita nang bayga Philippines lang. balot guys. Di me sure. Di mi kabalo. I mean wala may idea. Kung kita ra bang gabalot gid sa entire Southeast Asia or Asian countries. Untukan si Crush. Untukan siya guys. Nice. Halang? Sweet ng halang? Oo daw. Ay, sa ito ba? Kaya, sign lang. Hindi ko alam. That's wind. Kasi yung wind charge daw. Kuan. Sige to. It really hurts. Kuan. Sa una itong nag-retainers ko. Jordi. Struggle kayo magkaon nag-ingunan. Kaya mamilit siya sa imong kuan. Teeth. Mamilit siya sa Ay, retainers. magsuksok siya. Here. Jordi! Jordi! Wala be, mong aping be nakita sa camera. Hindi subok siya. He's very curious, good.
Basta na yung mga food. Natanawon. Tapos yung naong kay Marag, Minsan na. sana, luod naman. Ew, gross. Ano naman? Actually, he's just curious kung sa klase ako itong taon. Yan ang smell. Yan ang ears, guys. Ang gatibaw. I think I'm okay now. 4 mo ha. This is my 5th. I think dili tanan maganahan og tanaw ani nga video kay na joy uban ludan. Magkaon o balot. I don't know kung ako igagaw nga ludan ito balot. I'm not sure lang. Pero I think na nakalimot lang ko kinsa. Hindi siya ganahan og balot or friend ba ka to. No, not for you. Tag 17 pesos ra pa day na siya, guys. So tag piso per day. 17 days. Wala kayo siya sa bang. Pero egg na No, ay, I think bali. Asha sa yung Bali, no? It's bali. No? I really want to eat the snackers. Hmm? We only have roller coaster. Grabe na pa ng roller coaster. Wala siya cheese. Cheesy. Orange and cheese. Mm. Like, luspad dito siya. B! You're covering the video na, oh. Excuse me. Excuse me. Excuse up, please. Excuse me. Excuse up. Sige na. No daw. It's a no. Excuse up. Hindi ko dyan mahawa, guys. Masasaka naman siya excuse. Nalagay siya dyan. Georgie. Hi. Hi. Gusto saan ka magmukbang o balot? Ha? Smells chicken lagi daw. Georgie Ay, di ba loves na chicken, B? It's ducklings. Ay, na naman to. Na, ginoo. It's blurry. Blurry. Pero nagyay uban no, ganahan sila kanang piso na yun, no? Uy naman. What do you mean? Kanang piso na yun. Kanang yun. Hindi, yung mga buhatong di ay. Baby ko. It's still biso. Pero pa ako katry kaon ka ng nanagid sa balibo. Ano mo gumig ka? Na naman kung balahibo mo ito ng color black niya. Kani? Or siya dark? Oo, kani Oh. mo. Kani. First time. No. Do you think ang kanang bibe? Bibe? Bibe. Bibe, bibe. Kaya ka ng color black lugar yung skin? No, it's actually the feathers. Yung the fur. Hi, Georgie. Hi. So curious. Hala, hapit na mag-birthday si Georgie. Gusto ka video mukbang video ni mo? O chicken? Georgie Nakitang loves duha. chicken. Kaliwat ni ka siya. Kailangan siya chicken, guys. Labi nagka ng meaty part lang man sa chicken ba yung basan ba? Dili siya itong skin. Dili kuan man medyo. Di siya dito. Ay, dili na nakadaan ako siya before. O kanang adobong chicken skin. Nag-eat man siya. That's soft. Is it soft? Luwan. No. Dobok. Slimy siya, di ko gano'n. Okay. Move to the next. Dapat We siya have free. pait-pait. So, na lang siya tulo? Are you still okay? Yeah. Ano siya tulo? Yeah. Can give me the yellow though. Yeah. Okay. Yellow na ganda ng cash. Huwag ang sabaw. Ay, salamat. Nagpalayo na yun. Sweet. Ow! Sayang. Pait ko siya. Yan nga, napansin na. Siyangan ka. Mga weirdoan ko kay first time ko nakakaon mo na ipait. Yeah. I can't. Ay. Sorry. Funny kay ko. Ako siya idudlo sa asin. Minahin ako siya idudlo sa suka. Di, wala na kasi. Mo gani, matingala din ko na nawalang asin. O, di ba, bongga. Doon na sana ako siya balik. Di palabi. Yeah. Kay ang Jesus. Ako ay truly that stuff. I saw that. for sure dagan mag-yak ano na video. Na may uban na dili gusto mo. No, No? it's not for everybody. Yes.
Sorry. Balot ang mga napili yung mukbang. Dudagan man mukbang nga, may balot nga mukbang sa video. This is not something new though, but Yeah. nagiuban, like nagiuban gani kuan ka na masuko, mag-angry ilang emoji. But it's their opinion. Yep. Pero, basta. Yun na lang kung touch at mga topic kay critical siya. But, it's not really for everybody, ba? Yeah. But for those na ganahan na po, Hit like. hit like, subscribe. Pero for me, it's not, balot is something na dili ko ganahan imukbang. Because okay, jud ko og isa or duha akong makaon. And, yeah. Kasi kinaka, gusto nimo i-try og mukbang. Lobster. Me king crab. Ito Lobster. dyan king crab nga kanang, I don't know, nabadaris Pilipinas. Ito yung lagi. If you happen to watch our vlog, atong birthday vlog ni Cash, kato na isgutan na mo tong about atong nga crab. Did we? Yeah, we did. Ano? Lahat akong giin Live sa today? imo. Ato ko pasabot atong crab nga katong gusto na ko i-try. Dili siya katong king crab. Murag king crab siya pud tawag siguro. I don't know. Pero dili siya katong king crab nga katong murag spidery. Katong murag mga spidey yahang kuan ba mga galamay. Lahi siya klase nga frog. Ay, Huwag nga po ni mo crab. Crab. Lain siya klase nga crab. But gusto na ko to siya i-try lagi. Lagi na to yung mga video nga katong i-crack nila ang head. Tapos pag crack nila sa head, like daghan dito ang mga meat. Dili na siya kanang super difficult to eat. Gusto ka? Yellow. No na. I think I don't like na. See? Balot is not something that I would like to do. Parang magmukbang. Gusto ko mag-try og crabs. Ay, lobster di ay. Mahal kay lobster sa Philippines. Like, tag 1,000 plus ang kilo. Siguro mga 1,1, 1,2, 1,4, depende. Tapos kuan pag yun, kanang 3 to 4 pieces ro. Masakit kay sa bulsa. But maybe soon. You never know. Yep. Or kung gusto mo mag-sponsor, guys. Gusto ka mo ito yung mukbang sa mong birthday? Yes! Nami gabaligid dali sa CDO. Pero murag depende ra siya kanu sa. Depende kung siya. season, bagya po na. Ano mo, delivery lang siguro. Kaya katong ako ang nakita nga, nag-seller sila og lobster kay. Ilang lobsters from Surigao. Sponsor Shinshin. Hi, Shin! Sponsorin. If you're watching this vlog, buo ka ba? Buo ka ba? Buo pa ka, Peppa Pig! Maybe you can try that, but dili na ko maawat tong ito ang gitry nga sauce the last time. What sauce? Ito sa red tail sauce. Red tail style sauce. I think it's difficult. It's not. It is. Dagan kayo siya upuan. Dagan siya upuan ng mga sagun-sagun. Last one. Ako na lang yun hot doon. Last one. Kahila ko na ka. Kahila ko na ko. Dagad di ako naka. Nah. This is what the last one. I was aiming for a dozen, no? Yeah. But, Good yeah. thing you did not. Good thing I did not Kasi mapalihat itong mabiling nga balot nga nabuhi din. Ay, mo piso. Pino naman mo. Ito na yung bibi. Uy, balot to ilahang gibay. As in, balot yun daw to. I mean, dili naman sa'yo yung mahimong piso. You'll never know. Ay, piso Nahimo ka ng ganitong bebe di- bebe. Nahimo lagi itong duck ilaha. Nakapuso mo dyan sa kasuho pa mga ganito. Ilang story. I don't know what happened. Siguro wala kito siya na cook. Ako di ba ginaluto mo ni? Yeah, of course. Ako ganito, so how come nahimo I siya? think wala siya na cook. Or base na miss to siya, na-appeal siya sa katong mga na-cook, na luto. 1 in a million siguro nga case, but you never know. Pagkaugman na tayo, bibe. So last one, guys. I can have the yellow though. Kung padungog, I can have the loto. Not loto. The yellow. Sabaw. No. No. Ang simod nimo eh. Na proper form sa simod. Para pag... Sabaw. Sabaw niyo pout. Yes. Para masala ni mo ang sabaw. Makatuka. Makatuki. Tuka. Tuki is the one we swim with. It's tuki in Cebu. Tuki. The Killer egg. Killer whale. killer egg. Killer whale. No, dili killer whale. Whale shark. Whale shark in Oslob. Diba? Sa mga taga Cebuano diha. Taga Cebuano? Taga Cebu di ay. Diba sa Oslob? Tuki in yung tawag atong whale. Whale shark. Whale shark. So, we went there mga siguro 3-4 years ago. 3 years ago. Or 3 years ago. Nag-swimming me with the whale sharks. Ako lang nag-swimming kay dili ka kabalong swim. Hindi ko kabalo mag-swim, guys. Dito upload pa ka sa lifeguard. Yeah. Para lang makapapicture ka sa
Yan na siya. Hindi ko, I don't know how to swim. Muna magpanic ko basta dili na ko ma-feel ang sand or floor. Sa akin ang mura akong ma-anxious. So, unang dili ko kabila mag-swim. Pero ako mga igsoon, mga manghod na ako, grabe kayo mag-swim yun. Nasa like gift na mag-swim. Nasa I wanna don't move skills. my feet. Ayaw ba? Imumudod sa kaya sa balot. So, this is my last balot na guys. So, 27 minutes na ni. So, I will just shorten the video. Or, to tell them. we don't need to tell you daw. You do. May hait-hait. It's their beak and the bukog. Magano. This is the last mukbang like this. I don't like. Ito sa lingaw guys. So, mukbang sa tinod lang. So, kanang next Because plan. we usually just eat two pieces each. Pinakamahal. Wow. Nakataas agad ng 3. Ba? Yeah, Each. And then, Don't really eat Sa- balot as many as this. naiplano magmukbang guys. No, don't try. Kung diligin mo grabe yung But kung, appetite. yeah. Mm. But sa inyo, if But you like, kung feel din ninyo, like, Mukbang. makakaon din mo yan kadaghan. So, napasubo ko ani guys. So, pila akong nakaon? 8. 8. 8 siya. You ate 8? Ay, 8. 8. Oh, so si Cash nag 8 siya of 4. Then side bit na lang sa mga yellow. But I didn't eat the chick. That's the last one, so ano sa yun guys? O, dili siya. Lingaw di ay. Lingaw siya at first, like first few pieces. First few na ipakita naman siya niya, but on the long run, like nanaka sa imong 5th or mga 6th na balot, murag bidli na. Good thing there's Coke. Yeah. And if dili good ka dakog kinaon like me, hindi ko daw kinaon except for mga kuan. Don't try. So, dali na lang po na ako humana ng among video guys. So, salamat sa pag-ibang sa mga kung kabuang, nagmukbang na kami. Kuan, unexpected. Yeah, ako na huwag himasa. Lagi cravings mo, lagi na. Sometimes, don't give in easily sa mga cravings. But, na-enjoy na mo ang meal. And then, at first, na-enjoy na mo at first. Pero, in the long run, marag bidli yun day siya. So, salamat sa pag-uban guys. Sunod na pod. And then, dali na lang na magtapuson ng among video, among mukbang. And then, stay safe sa inyong tanan. Stay healthy, iwas COVID. Kung dili need mo gawas, ayaw na lang sa yun. And then, ayaw kalimut mag-wash hands, Face mask, face shield, dalag alcohol. face shield, alcohol, and Social everything. distancing. Social distancing. So, this is me, Cookie, signing off, and Cash. Cash. Bye! Bye! Good night!